Alam mo na inilang yuta ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra. Pagdawat sa amang pagsimba, ikaw lamang ng Diyos na adunay gugmang hindi. Kundi mo lamang kami nasampi. Ginoo, ikaw ang kaluwasan, ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. May lain na hando mo, dili ikaw lang. Tinuod, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain na hando mo, kundi ikaw lang. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra. Ipagdawat sa aming pagsimba, ikaw lamang ng Diyos na adunay gugmang higpit. Kundi mo lamang kami nasampi. Ikaw ra, Ginoo, ang dunghanan sa bisagon sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang namuna, iining ang langit o yuta. Pagbantugan, Ginoo, ikaw ra. Ikaw ra, Ginoo, ang dunghanan sa bisagon sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmula, iining langit o yuta. Pagbantugan, Ginoo, ikaw ra. Ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walang lain na hando mo, kundi ikaw lang. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Bantugan, Ginoo, ikaw ra. Sa pagmaya sa kagawasan ta, pagdaong ni Kristo kanatunag tulos. Sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus, ano karon sa pagmaya sa kagawasan ta, pagdaong ni Kristo kanatunag tulos. Sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus, gawas nun ko, gawas nun ka, gawas nun ko, gawas nun ka, gawas nun ka na baikso, gawas nun ko, gawas nun ka, gawas nun ka naman, gawas nun ko sa balang.
palatian. Guwas nun sa sala, guwas nun ta sa kalisod, sa galan ni Jesus. Kapag maya, sa paggawas ang takang Isus. Tunod na! Muling kapunon, may hapon, mga kaigsunan ako din sa Cogon Market. Kamusta na mo, mga kapatid? Hey! Salamat sa Ginoo nga walay bagyo nga nagabot sa atong syudad sa Cagayan de Oro. Nagtuko nga amo sa mayong paglawas karon ang mga negosyante na siguro daghanin yung mga halin ikan ganina o hantod karon. Pariyaman na mga negosyante. Gibiyaan lang na ba mo negosyo para nining okasyon. Ha, hey! Guwas nun to sa palatian, guwas nun sa sala, guwas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Sa pagmaya, sa paggawas ang takang Isus. Tinod na! Ang tao nga naan ni Kristo, dili na siya hinukman. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Gawas nun ko, gawas nun ka, gawas nun ka na ba ikson? Gawas nun ko sa palatian, gawas nun sa sala, gawas nun ka sa kalisod, sa galag ni Jesus. Sa pagmaya, sa kagawasan takang Isus. Gawas nun ko sa palatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa galag ni Jesus. Sa pagmaya, sa kagawasan takang Isus. Yeah! So nining kapunan, amo mong gihangyo inong mga dalunggan. O kung busy mo diya, sige palayon lang mo. Gigugma mo sa Ginoo. Kamo mga driver, palayon mo sa inong pag-drive. Kamo mga passenger, paminaw inong mga dalunggan akong gihulaman. Ang awit na kauluhan, gawas nun na ba kita sa balatian, gawas nun na ba ta sa sala. Ang Biblia naging unigsoon, for all have sinned and come short of the glory of God. Natay problema nga atong yatubang. Siguro na kay problema diya, problema sa utang, problema sa kwarta, problema sa relasyon, problema sa hinigugma, umuman pa nga problema. But this time, brothers and sisters, doon na tayo problema nga atong yatubang. Ang problema mauni. Nagingon ng Romans 3:23, ang tanan nakasala ug nawadaan sa himaya sa Ginoo. But ang problema diya, kay tanan man nakasala, gikan kita ni Adelog ni iba, nagkaon sila sa tree of life. Muna nakabaton kita, tanan, nakapanunod kita sa maong sala. Kung nagingon, nagpadayang ang Hebrews, Romans 3:23, nagaingon, ang tanan nakasala, ug nawadaan sa himaya sa Ginoo. Meaning mga kapatid, padulong kita tanan sa impyerno. Apad salamat, adunay mayong balita. Mayong balita. Doon among idala karon, iyamay karon, aron pagdala sa mayong balita. Ang sulod sa mayong balita, si Kristo namatay tungod alang sa itong mga sala ug sa tulog adlaw. Kabanhaw siya, umaw ka na ang mayong balita. Kawasnan ka na ba? Kung katong tao nga naa ni Kristo, dili na siya ma-impyerno, kung dili makabaton na siya kinabuhing walay katapusan. Ngayon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to my Father except through me. Kung nakaka ni Kristo nga kapatid, gawas nun ka. Hey, hey! Gawas nun ka sa palatian, gawas nun sa sala, gawas nun ka sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Sa pagmaya, sa pagkawasan takang Jesus. Tinod na, ang tao nga naan ni Kristo, dili na lang siya hinukman sa sala. Tungod ka, stay naman siya sa langit. Nagsaadang si Jesus Christ ay ang pulang mga kapatid. In my Father's house are many mansions. Today, it's our time to come to Jesus. Ikson,
mga kapatid, wala may nag-ani din alang sa pagguba sa inyong reliyon, sa inyong belief. Nag-ani din para dalawang ng Ebanghelyo ni Kristo, maayong balita, si Kristo namatay tungod alang sa tumang sala, o sa tulog adlaw na banaw siya. Muna diyata, soldaro na ito nga problema, kagdalang tao, eterno diyay, pero salamat na lang. Na si Kristo diyay, nagpakamatay, kanatong tanan, 2,000 na katuig, naglabay, nagpakamatay siya, kanaigugmaban siya kanato. Ang problema niya, kung ang tao wala, nagtuo ni Kristo o sa Ginoo, tuol na sa Ginoo, atong iwakli ang mga reliyon, kadili ka na ang reliyon, makatabang ka na to. Makatabang ka na to, bato sa langit, si Kristo. I am the way, the truth, and the life, Jesus said. He is the way, the truth, and the life. Duwas nun ko sa balatian, duwas nun sa sala, duwas nun ta sa kalisod, sa galan na Jesus. Iksol, kung naka sa kalisod, nagantos ka sa kawaladon, kapobriyon. Si Kristo, nagani siya sa kalibutan. Nagani siya sa kalibutan, aron mo hatag ka na itong kagawasan. Papahulayon niya. Kitagtanan, papahulayon kita niya. Iwan ang pulong sa Ginoo, my plan for you is to prosper you, to give you life, an abundant life. Niani siya, aron sa paghatag o kagawasan, kinabuhi. Dili na ang tao hinukpan kung naa ni Kristo. Kanang Diyos na nagbuwat sa kanimo, dohuli na siya igugma, kay siya ang muhatag kanimo ng purong-purong, mudala kanimo sa langit. Tungod, Jesus is the way, the truth, and the life. Hey! Buwas na ko sa balatian, buwas nun sa sala, buwas nun ta sa kalusun, sa galan na Jesus. Sa pagmaya, sa kapusan, takang Isus. Hadlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ikaw ni Kristo, kadato nagtubos. Sa pagmaya, sa kagawasan, takang Jesus. Hey, hey! Once again, makausap ang mga kapatid, ako mga kaigsunan, nga among igugman din sa Kogon. Salamat sa inyong panahon, inyong dalunggan, dulungog among hulman karon. Niyami din nga dapit, wala binagdalag reliyon, wala binagdalag sikta o unsa pa diya. Niyami din aron among ipamantala, isaysay, i-spread ang gospel sa Ginoo, maayong balita, o kining maayong balita, watod kini kanato, nagto sa kinabuhing walay katapusan. Kung salamat sa inyong dulungog, nagtuo ko nga naamo diya, wala man among inyong dalungan. Hallelujah! Gawas nun ka, hinula. Gawas nun ko sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Pagmaya sa kagawasan, takang Jesus. Hey, hey! Ining kapuno ning soon, sa giingon na nako, wala may nagani din alang sa pagbungkag sa imong reliyon, pagdaot sa imong belief. Niyami, arong ibantala ang mayong balita. Tungod kay, o dyan na kay ni siya, hinali na kay ni siya, kay the time now is redeeming the time because the days are evil, ang pulong sa Ginoo. Kaya Muslim kuno natong patapon. Hapit na ang paghukom, hapit na mabalik ang Ginoo. That's why ni Ami, aron sa pag-spread sa gospel, dili reliyon. Salamat ta sa Ginoo tungod kay nining kapunon. Uban ka nato ang atong ang alagad sa Ginoo. Uban ka nato si Sir Alan Agnieszko, Major Alan Agnieszko, usa siya ka PNP Police. Salamat iyang ihatag ang iyang panahon para kanatong tanan. Nahigugma siya. Natagtan niya kanako. Bala ko na siya mong gastog dako, basta ang tao lang, muduo lang sa Ginoo. Hallelujah. Di ba tinuod man na kayo igsoon? Ato ng pasalamatan ng Ginoo niya na tungod kay ang iyang kinabuhi, iyang gihatag para ka natong tanan. O makasabot lang ta.
masusi na to ang kamatuoran, madig na to kung unsa kayo ang kamatuoran. So karon this time, it's my privilege to you to introduce our guest speaker. Usa siya kamaskong usab sa unang panahon. Then at the same time, tas-taas ang iyang panelibisyo di ani o tas-taas nga tuig ang iyang pagpangalagad sa Ginoo. Tas-taas po nga pagserbisyo niya sa mga tao diha sa PNP. O karon akong bilin ako langanon, akong ihatag ang panahon ni Sir Major Alan Aniasco alang sa paghatag kanato og information may tungod sa maayong balita. Daghang salamat. Hey, testing. Akong pagtahod sa tanang tao diri sa Kugon Market, maayong hapon kanatong tanan sa puwersa sa atong kapulisan nga gipanguluhan sa akong classmate nga si Police Major Mario Mantala Jr. Maayong hapon kanimo og sa imong mga sakop nga makugihon, madasigon og maabtikon nga naglibot-libot niining inyong AOR sa Kugon Market aron gayud manatili ang kahusay, kahapsay ug kalipay sa mga tao dinhi nga nagnegosyo og nagpalit dinhi sa Kugon Market. Mga igsoon, ika-5 na ninamo kuha ko masasayop nga pag-anhi diri og niadtong mga upat ka mga bahin sa among pag-anhi no amo mong gipadawat dili sa among relihiyon kundi sa ato gayud nga Ginoo og manluluwas walay lain kundi ang anak sa buhi nga Dios nga mao gingalan niya si Jesus Christ. Sa katong mga nakadungog ni dawat og nagampo nga gidawat nila sa ni Jesus Christ. Mga igsoon, sultihan ko ikaw sa kamatuoran. Ana-ana kay kinabuhing walay katapusan. You are already my brothers and sisters in Christ Jesus. Karong kahaponon mga igsoon, naghisgot ako sa usa ka topiko nga naagayod sa Biblia. Ang atong subject o topic karon nga atong paghisgutan mga igsoon, atong makita diya sa Santiago kapitulo 4 versikulo 13 paingon sa 15. Unsay atong tanawon, unsay gibutang atong basahon ang Santiago kapitulo 4 versikulo 13 14 ngadto 15. Ang giingon diri, ani ay isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon karon o ugma muadto kami sa syudad ug magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Salamat sa Ginoo. Naghisgot kining Biblia sa Santiago 4, kapitulo 4, versikulo 13 mga igsoon regarding sa kamubo sa atong kinabuhi niining kalibutan na sa kamubo sa kinabuhi nga gitugutan sa Ginoo nga kita magkinabuhi niining kalibutan na. Samtang gamay pa kita mga igsoon kauban nato ang atong mga ginikanan. Gamay pa kita ato silang nakita, matulog kita gabi
uban nato ang atong amahan ug atong inahan. Pagkaugma na sad gabi, kauban gyapon nato sila. Ug abi nato maisud nga forever nato nga kauban nato ang atong mga ginikanan nining kinabuhia. Apan sa nagmature ang atong utok, ang atong salabutan, nakaingon kita nga kung nga wala gayoy forever sa kinabuhi nga sa tao. Sa dihang namatay ang akong inahan ug akong amahan, nakaingon gyud ko nga inani di ay ang kinabuhi sa tao. Abi nimo forever na nining kalibutan na. Apan tinuod ang giingon nga why forever dinhi sa kalibutan kung hisgutan na nato ang kinabuhi. Susama sa atong gibasa diri sa Biblia sa Santiago kapitulo 14:13 ngadto sa 15 nga ang atong kinabuhi susama sa gabon makita sa makadyot apan mahanaw lang usab sa dayon. Mga igsuono, matingala kita nga nakabalitaan lang kita nga sa atong higala baka sa atong paryente nga makaingon ta nga isang simana pa man nag-istorya pa mi sa cellphone o gahapon pa man nag-istorya pa man mi nagngisi-ngisi nagkatawa-tawa hala ka wala na dahil siya. Inana mga igsoon ang kinabuhi sa tao, no? Walay kasiguraduhan kay susama sa igon sa Biblia Santiago nga hamubo lamang ang atong kinabuhi. Susama siya sa gabon o panganod nga makita nato sa makadyot apan mahanaw lang usab sa dayon. O atong gi-celebrate sa dili sa di padugay ang November 1 o November 2 ang All Saints Day o ang All Souls Day. O daghan kaninyo miadto sa mibisita sa inyong mga kaparintihan, mga mahal sa kinabuhi, mibisita dito sa cemetery. O nagtanaw ka dito sa mga pansyon. Nag-ingon dito nga born on, died on. O nakita nimo dito ang nagklase-klase nga edad sa tao nga naana dito sa cemetery. Imo makita ang nagklase-klase na ay siguro ay mga 10 anyos, na ay mga teenager pa nga wala na, makaingon ka kabata pa kay aning tawhana namatay na ni siya. Og nakita usab nimo dito nga na edad 80, 90 og 100. Siguro nakaingon ka, kini mo insakto na nga edad 90 og 100 okay na siya nga mamatay pero kining uban nga bata pa mura bata pa gid siya. Apan mga isuon sa ato nag-ingon nga wala gayoy makabalibad kung ang kamatayon nagali manuktok na sa usa ka tawo. Wala gayoy makabalibad mga isuon. Busa nining mga tagna karon magahisgot ako bahin sa kamubo sa kinabuhi nga gitugutan ta sa Ginoo nga mabuhi niining kalibutan na. Mga igsoon tungod niana kinahanglan jud atong sination ang mga butang ug atong pangutanon atong kaugalingon. Kung hamubo manggaling ang akong kinabuhi nining kalibutan na unsa may akong buhaton. Mga igsoon tagaan ko ka og tulo ka mga butang nga angay nimo ug angay nakong buhaton. Ako kining gisulti sa inyo ha kay ako manusab kini nga gi-apply sa akong kinabuhi. Kining tulo ka mga butang importante nga mga butang nga atong buhaton sa atong hamubo nga kinabuhi niining kalibutan na sumala sa giingon ni Santiago 14:13 ngadto sa 15. Ang una gyud nato mga igsuon buhaton nining hamubo nga kinabuhi nga gitugutan ta sa Ginoo nga mabuhi nining kalibutan na. Una mga igsuon, kinahanglan we must know and serve God, our Creator. Kinahanglan nato atong ilhon ug atong pagaserbisyuhan, atong pagalagaran ang naghatag kanato kinabuhi
nga way lain nga mo kinanaghimo sa langit ug sa yuta ang Dios mismo nga dili nato makita. Ato siyang sination, ato siyang ilhon. No? Ang mga tao siguro, tanang tao siguro maingon nga nakaila man ko og Ginoo, do na may Ginoo. Nakaila sila og Ginoo. Apan ang pangutana, nakaila ba ang Ginoo kanila? Susama sa atong presidente, kita mga Pilipino, nakaila ta, tanan, halos tanan, o tanan nakaila sa atong presidente sa Pilipinas. Apan ang pangutana, ang atong bang presidente nakaila kanimo, kanako og personal nga kapag kaila? Wala mga igsoon. Ang nailan lang sa atong presidente katong mga tao nga dunay relasyon, dunay pakikistorya kaniya. Sa susamang paagi mga igsoon, inanausab ang sitwasyon sa tao ug sa Ginoo. Kinahanglan nga dili lang kinahanglan nga ilhon gyud nato si unsa ug si kinsa ba gyud kining Ginooha. Kay siya nakailaman sa ako ug si kinsa kining Ginoo. Kinahanglan makaila usab siya kanako. Ayaw tuo mga igsuon nga ang tanan tao giila sa Ginoo nga iyang anak. Katulamang nga naa kang Hesukristo midawat sa iyang bugtong anak nga iyang personal nga Ginoo ug manluluwas nga kini nga Ginoong Hesus dito namatay sa cross sa Kalbaryo para sa iyang makasalanan. Sila mga igsoon kanang mga tawhana mao kanay nailhan sa Ginoo ug dili si bisag kinsa lang nga tawo. Mga igsoon, unsaon man nato pag-ila ang Ginoo. Mga igsoon, usa lamang ka libro sa kinabuhi ang magpaila sa tao si kinsa ang Ginoo. Mao kini mga igsoon ang Biblia lamang, ang kining Bible lamang mga igsoon, the only book that has life. Mooy magtultol ka nato og sulti ka nato unsa og si kinsa kining Ginoo. Atong makita basahon nato mga igsoon diha sa Juan 4:23 paingon sa 4. Giingon sa Juan 4:23 ngadto sa 24 mga igsoon nga ang Ginoo Espiritu ug si bisan kinsa katong magsimba kaniya kinahanglan magsimba kaniya sa Espiritu ug sa kamatuoran. So ang Ginoo mga igsoon dili nato makita tungod kay siya Espiritu o kinahanglan nga ang tao nga musangpit kaniya musangpit nga dunay pagtuo nga ang Ginoo Espiritu susama gayod sa hangin. Ang hangin dili nato makita, ang hangin naani mo diha kay naghinawa ka, ang hangin naabot nako diri kay naghinawa ko dunay hangin. Inana usab mga igsoon ang Ginoo inig mo sangpit kaniya naa siya nakadungog siya sa imong pagsangpit ug pagampo kaniya tungod kay siya Espiritu man. Dili pwede mo ingon ang tao nga kinahanglan nga dili Espiritu, kinahanglan nga naagyoy ko'y makita nga sa akong mga mata. Sayop ka na mga igsoon. Kung imong basahon ang Biblia, nagtuo ko nga imong kung doon na kay sinseridad sa imong kasing-kasing ug sa imong una-una, mubasa ka sa Biblia. Unya sa Biblia imong makita, maabri ang imong salabutan. Kinsa ug unsa gyud ay ang Ginoo. Ang Ginoo Espiritu siya, dili makita. Og maduol nimo siya pinaagi sa imong pagtuo. So sama nga inigampo nimo Ginoo. Mipiyong ka sa imong mga mata, wala kay gitanaw o bisag unsa na imong gitanaw kay dili ka na kabubuton sa Ginoo. Kundi ang imong pagtuo nga naa siya, inigampo nimo, muo ka na ang Ginoo.
ug ang Biblia mga igsoon mo kanay mga impormasyon o mga pagpadayag nga si kinsa ug unsa ang Ginoo. Ako nag-encourage kaninyo aron dili ka mo malimbungan o dili ka mo mahimong ignorante si kinsa lang nga tao mo silti kaninyo, kun dili gi-challenge ko ikaw nga mubasa gayud sa imong Biblia aron ikaw mismo sa imong kaugalingon makaila ug makasinati ug unsa gyud ay ang Ginoo. I encourage you to read first sa Juan. Basaha mga igsoon ang Juan. Makita nimo diha ang kinabuhi ni Jesucristo ug mailhan nimo ang Ginoo ug labaw sa tanan ang Ginoo gayud makaila sa imuha. Dili ka na unya mga igsoon malimbungan, dili ka na unya mga igsoon susama sa buta nga inigsulti nga niguyuron sa usa ka buta mingon ang Biblia nga silang duha mga hulog sa kanal. Apan kung ikaw nakakita ka sa kamatuoran tungod kay nagbasa kang Biblia, maabrihan imong mga tama igsoon ug dili ka mahulog sa kanal. Kay nga naman nasayod ka sa kamatuoran ug kung duna kay Biblia mga igsoon anaa diha kanimo ang kamatuoran. Kinahanglan imong basahon ang kamatuoran aron ikaw naay knowledge na ay kahibalo sa kamatuoran. Kung ang Biblia nimo sa diha lang na gibutang lang nimo sa balay, wala nimo basaha, wala gyud kay kamatuoran mga igsoon. Sad to say mga igsoon. So I encourage you, if you want to know who really God is, the God who made the heavens and the earth, you read the Bible. Og salamat ta mga igsoon sa mga duha ka mga bagyo nga miabot sa Pilipinas, sa bagyong Pino o sa bagyong Uwan. Nagpasalamat ang Cagayan de Oro City. Sa kanunay, ang kamot, gamhanang kamot sa Ginoo, nagatabon o nagaproteksyon sa atong mahal na syudad. Ang dapit din kita nabuhi o nagpakinabuhi. Ako man dito sa Luzon, ilang gipasalamat ang Sierra Madre, mga bukid nga mo'y nagulang sa mga hangin o sa mga bagyo. Apan may nalang kay diya sa Facebook naimingon nga ayaw pasalamati ang Sierra Madre, ang mga bukid. Pasalamati ang Ginoo nga mao'y naghimo sa mga bukid aron dili makahilabot, dili makadestroy ang bagyo sa inyo ha. Busa nagpasalamat sila sa Ginoo, wala na sila nagpasalamat sa bukid sa Sierra Madre, kundi ang Dios mismo nga naghimo sa langit ug sa yuta mao ang ilang gipasalamatan. Og ako nagtuo mga igsoon nga kung ikaw ako sa kanunay magampo og magpasalamat sa Dios nga Espiritu nga dili makita, ampo ta niya, musangpit ta niya, whether sa kalisod man o sa normal o sa hayahayang atong kinabuhi, sa kanunay ato siyang sangpiton. Dili na to sa sangpiton sa panahon sa kalisod lamang, kundi sa kalisod ug sa kamugaway ug sa normal nga dagan sa atong kinabuhi, ato gayong kanunay sangpiton ug pasalamatan ang Ginoo nga mo'y naghatag sa atong kinabuhi nga gitugutan pa taniya nga magbuhi nining kalibutan na bisan sa hamubo nga kinabuhi nga ato karon nga naangkon. Mo kana mga igsoon ang pinakauna, ang pinaka the best nato nga buhaton, number 1 nga buhaton nato nining kalibutan na in this world wherein we have very short life to live. Hamubo lamang atong kinabuhi mga igsoon nining kalibutan na muna ilha ug alagari gayud ang Ginoo. Mo kana ang number 1 mga igsoon. Kay once kay mong mailhan ang Ginoo, siya usab muila kanimo. Siya ang atong langiton nga mahal.
kung gidawat nimo ang iyang bugtong anak nga si Jesus Christ, ingon nga imong Ginoo personal nga manuluwas, siya na ang imong amahan. Susama ka nako sa akong mga kauban diri. Siya ang among langitnon nga amahan. Tungod kay amo mang gipasalamatan, gidawat ang sakripisyo ni Ginoong Hesukristo samtang siya aniya pa dinhi sa yuta. 2,000 years ago ang nilabay. Apan ang maong katuigan nga 2,000 years para sa amoa kagahapon ug presko pa lamang nga nahitabo para sa amoa ang kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross sa Kalbaryo. Ug ang ikaduha nato mga igsoon nga atong pagabuhaton. Samtang aniya pakita nining kalibutan na sa mabu nato nga kinabuhi. Susama sa giingon ni Santiago Kapitulo 4 nga atong kinabuhi susama sa gabon nga makita nato sa kadyot lamang og sa katapusan og sa langtunganay mahanaw raw sab siya dayon. Ang ikaduha mga igsoon, while we are living in this world with our short life, mo gini mga igsoon, enjoy and love your family. Higugma ug i-enjoy ang imong kaugalingon uban ang imong pamilya. Atong basahon diya sa Efeso 5:25. Efeso 5:25. Kung sa giingon diri mga igsoon atong basahon. Akong ginana ikaduha natong himuon nga atong higugmaon ang atong asawa o atong bana ug atong pamilya nining kalibutan na. Ingon ang Biblia mga igsoon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa. Ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Pagkanon hinuon niya kini ug panggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Mga igsoon, ang ikaduha na po nga ikasulti kaninyo ay kaduha natong buhaton mao gayon nga higugmao nato ang atong pamilya. Kung ikaw bana, higugmaa ang imong asawa. Kung ikaw asawa, respetuhi o higugmaa ang imong bana kauban sa inyong mga anak. Tinuod man mga igsoon nga walay perpekto nga pamilya. Dunay mga lalis gamay, dunay mga misunderstanding gamay, but at the end of the day, family is family. Love. Family is where love is. Ang imong mga barkada, mga igsoon, imong mga amigo, pwede nga mabalibaran ka, apan never kang balibaran sa imong pamilya. Kung ikaw manggaling magkasakit, kung ikaw magkatigulang, mga igsoon, ang pamilya gayon mooy muatiman kanimo. Busa atiman na og higugma ang imong pamilya, ang imong mga anak, ang imong asawa ug ang imong pamilya. Sa dihang active pa ako sa serbisyo sa kapulisan, dunay usa ka SPO4 ningon sa ako, Sergeant, ang pagpangga nato sa atong anak mao ang pagpangga nato sa atong asawa. Kung atong palanggaon ang atong asawa sa gipangga sab nimo ang imong mga anak. Ug tinuod ang giingon sa usa ka SPO4, mga igsoon,
ikaw nga ba na, gi-encourage ko ikaw, nga higugma, respetuhi, ayuha og dagad ang imong asawa, susama sa bagbo pa ka nga nanguyab kaniya, susama usab sa asawa, higugma og respetuhi ang imong bana, kay makita kana sa mga anak ninyo, nga dunay pagminahalay sa iyang mama o papa, ang maong mga anak maigsoon mutubo nga mga successful nga mga tao, mahimo sila nga mga law-abiding citizen, mga igsoon. Og busa manggaling nagtuo ko nga ang inyong gihimo karon dunay pagpamaligya, dunay pagpaulan-ulan, dunay pag-aga sa singot tungod kay gibuhi ninyo ang inyong mga anak, ang inyong pamilya tungod kana sa inyong gugma. O usa kana mga igsoon, kadalaygon kayo nga buhat. Ang Ginoo nalipay sa legal ug matarong nga panginabuhi sa mga tao aron ang ilang pamilya makakaon sa ilang singot, ang ilang mga anak makaeskwela ug kumladamlag, makatrabaho ug makatabang kanila. Busa hangtod may kusog pa, buhat na gayon ang paghigugma ug patiman sa imong pamilya. So sama mga igsoon sa akong igsoon dinhi sa unod katong naga testimony atong miaging mga simana, mingon siya kaliburer, apan sa iyang pagkaliburer duha ka anak niya ang nakalampos sa pag-eskwela, o dili lang nakalampos, nakatrabaho. Ang duha mga igsoon puros mga pulis, ang isa official diretso, first lieutenant diretso, wala ang namiagi og PO1 diretso, gikan sa pagka-sibilyan nahimong police lieutenant. Ang iyang isa ka anak kung kuna PO1 o karon sergeant na PO3, og duna siya pagpasalamat sa iyang kaugalingon og sa Ginoo nga naghatag kaniya og kusog nga sa iyang mga singot, sa iyang pagkahago, iyang napaeskwela o napahuman niya ang iyang mga anak, o ang isa graduating na po, o nakuha niya ang prutas, ang fruit of his labor tungod kay iyang mga anak, iyang duha ka anak nga karon pulista, naghatag usab sa ilang sweldo, sa ilang kinitaan, bisag dili pangayuan sa ilang amahan. Mo kana ang tinuod mga igsoon sa kinabuhi. Busa atimana ang imong anak, atimana ang imong asawa tungod kay ugba damlag, sila ang muatiman kanimo mga igsoon. Ayaw tuguti nga ang ubang pamilya, di ang amahan o ang inahan sa atong nakita, di pasagdan lamang sa mga anak, siguro kay sa ilang paggagamay wala sila atimana, wala sila irresponsable ang ilang mga ginikanan. Busa karon pa lang sa diyang nakadungog kamo sa akong mensahe, atimana, higugma o i-provide ang tanang gikinanglan sa inyong pamilya, kay una sa tanan ang Ginoo na himuot sa imong gibuhat, o ugma damlag ang imong kaugalingon nga mga anak, uy magatiman kanimo sa imong katigulangon, o dili ka gayud magmahay mga igsoon, magpasalamat jud ka sa Ginoo o sa imong kaugalingon nga imo katong gibuhat para kanila. Hallelujah, praise the Lord. Ug ang ikatulo mga igsoon nga angayan natong buhaton nining kalibutan na sa hamubo kayo natong kinabuhi, mao kini higugmaa og respetuhi ang imong isig katao. Love and respect your fellow men. Unsay giingon ni Jesus Christ sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 31, tagda ang imong isig katao susama sa imong gusto nga tagdon ka. Higugma og respetuhi ang imong isig katao. Kung gusto ka nga i-treat nga dunay respetuhon ka, pagrespeto ug una sa imong isig katao. Ayaw buhati ang imong isig katao sa mga butang nga dili ka
gusto nga buhaton sa imong isigataw kanila. Gitawag kini sa uban og the golden rule nga do unto others what you want others to do unto you. Og sa negative side, pero ang meaning mga gihapon mingon diya nga do not do unto others what you do not want others to do unto you. Busa maigsoon, importante kayo ang paghimo og maayo o pagrespeto sa atong isigataw. Ayaw sila limbongi, ayaw sila ilara, ayaw sila pagbuhat og dautan, kundili buhata kanila sa imong isigataw ang gusto nimo nga buot buhaton sa imong isigataw kanimo. Respetuhi sila, alagari sila, o muani ka usab og respeto og pagkaalagad sa mga tao. Mga igsoon, sa diyang aktive ako sa serbisyo, dignan ako ang mga tao sa kadapit nga ayaw gyud mo paghimo og krimen, ayaw gyud mo paghimo og dautan, kay nga naman puwerteng mahala kaayo kana ang krimen. Puwerteng mahala kayo sa nang kana mga igsoon. Mubayad ka na og abogado, linibo ang bayad niya na mga igsoon kung maghimo og krimen ang usa ka tawo. Busa likayi ang paghimo sa ingon, mag-ampo ka sa Ginoo og labaw sa tanan. Ang kining pailog mga igsoon, pailog pasensya o kining pangayo og tabang sa atong labing makagagahon sa nga tanan. Aron sa inyo ni ana magpuyo ikaw nining kalibutan ni sa imong silingan, sa imong mga kaila nga dili gyud kanila kontrahan kay maayo ka mang tao tungod kay nakaila ka man og Ginoo sa imong kaugalingon. Mga igsoon, dili na nakotason ang akong pag-igistorya kaninyo. Hinaot ko nga katong mga butanga musulod sa inyong mga nauna ug inyong mahanduraw sa inyong pag-inusara ang mga mensahe nga inyong nabatian. Sa makausap pa mga igsoon, gimahal kamo sa Ginoo ug kami usab nagbuhat sa gisugo sa Ginoo sa amo nga dunay pagmahal diha kaninyo busa amo kamong gisultihan niining mga kulunga mga igsoon. Naghinaot ko nga dili katong ulabayng kawang kun dili mo silsil kato sa inyong alimpatakan ug sa inyong hunahuna tungod kay dili relihiyon ang among gihatag kaninyo kun dili pulong gayud sa Ginoo nga makaayo kanimo sa imong pamilya ug sa imong kalag. Sa makausapan, maayong hapon o in Jesus name ang Ginoo magpanalangin kaninyo o sa atong dapit diri sa Cagayan de Oro City. To God be all the glory and honor. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat medyo wala ng Yasko sa imong mensahe dinhi sa Kugon Market. Hey, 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 I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything is gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to sing. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, we're a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, we're a believer now, everything is gonna be fine. Hey, we're a believer now, everybody's going to say, yeah, we're a believer now, since Jesus set me free. Bawas nun ta. Katong naa ni Kristo mga kapatid, gawas nun sila. Gawas nun ka. Kung nagtotoo ka man ni Kristo, kung nagkinabuhi ka, doon na kay relasyon ni Kristo. At ang ipagalingugan ng pulong, ikaw, usa ka nga kandidato ngadto sa langit. Ang
Gipangayo sa atong Ginoo. Muduol kita kaniya, magpaubos. If my people were called by my name, humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Tinod na, kung ang tao muduol sa Ginoo, magpaubos, muampo, mangita sa Ginoo, ugayon sa Ginoo ang ilang yuta. Igsoon inig hapunon kung gusto ka nga mo ilagpas sa mga problema o naaka sa kalisod diya sa pira, sa kwarta. Buol sa Ginoo ka nagsaad siya, dili kita niya talikdan o balibaran o iit sa puwera, dili ang Ginoo mo provide sa imong gikinahanglan. Pero the most important thing kung kayo sa Ginoo, ang imong kalag na ihatag sa Ginoo. Ay nahimo kang gawas nun. Gawas nun. Doon ay paglaom na tao. Gawas nun ka. Gawas nun ko. Gawas nun ko sa palatian. Gawas nun sa sala. Gawas nun ka sa kalisod. Sa galan ng Jesus. Sa pagmaya, sa pagawasan ka kang Jesus. Tinod na. Gawas nito sa palatian. Gawas nun sa sala. Sa di kami magbiya mga igsoon. Ngiling kapunon. Tugot ko nga magampo kaninyo sa inyong negosyon. Sa magabiya kami nini nga dapit. Adlaw-adlaw ninyo nga pagbaligya. Panalaginan mo sa Ginoo. Ato po ng atong mga igsoon diya, atong mga pagari, ang mga Muslim. Usara pa, gigugmata sa Ginoo. Ang Ginoo, si Allah nga nagbuhat sa imo, kitang tanan, gibuhatan niya, para kaniya. Magampo ta sa inyong negosyo, o panalanginan ang inyong negosyo. Kung po itong mga trabahante, na nasa palibot na minaw, buwan po ta, alang sa prosperity sa imong business, success sa imong business, panalaginan sa Ginoo ang imong negosyo. Gawas nun ka sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ka sa kalisod, sa galan ni Jesus. Gawas pagmaya sa kagawasan ka kang Jesus. Ang po tayo son. Salamat sa tining kapunon, Lord. Salamat sa mga tao nga nakapalibot ang ilang negosyo. Salamat kay mong ipa-improve. Salamat sa success. Salamat sa naghanalin nila. Pablihan niyo, Lord, ang open the windows of heaven, Lord. Ang muawas ang panalangin nga ito kanila Ginoo. Salamat silang kinabuhi. Nga naghila sila, nagdawat sila. Diya kanimo Ginoo. Bisan pa sa mga igsoon ng Muslim, Lord. Salamat Ginoo. Nga ikaw Ginoo magapanalangin kanilang tanan. Adlaw-adlaw Ginoo, bantayan mo ang ilang negosyo, kaming tanan Ginoo. O karon ang mga negosyante yung ipa-improve o ipalambo ang kalinaw kalipay mana kanila sa ngalan sa Bahan sa Nato Espiritu Santo. Amen o amen. Ngayong hapon sa tanan. Ayo pag una-una, ubunta. Una si Kero. Cellphone mo. Asa man? Isa ka microphone. Ay sa microphone na to na. Sabat. Ate, don't do